Good news alang sa transport sector apan bad news sa mga sumasakay sa traditional ug modern PUJs kay ipatuma na ang piso nga aumento sa plitihan. Unsa ka ang reaksyon ni ini sa yanong mga tao? Kini ang atong sayran pinaagi sa report ni Alan Domingo. Sugod sa adlawng Domingo, ipatuma na ang piso nga provisional fare increase human aprobahi sa LTFRB ang gipangayong aumento sa plitihan sa transport sector. Ang minimum nga plitihan sa traditional PUJ nga 12 pesos mamahimo ng 13 pesos, samtang sa modern PUJ nga 14 pesos mamahimo ng 15 pesos. Giklaro ni Direktor Eduardo Montealto sa LTFRB 7 nga magpabiling patuman ang 20% diskwento alang sa matinun-an, PWD o sa mga senior citizens. From the total amount, palitan 15, ang discount na 3 pesos. So 12 na lang. Okay. Sa estudyante? Mga po, pareha, 20% na siya. Estudyante, PWD, senior citizen. Gihangop sa ugpong sa mga drivers ang uminto sa plitihan. Sama na lang ni Castor Oteda nga naabda namo nga nagpaabot og mga pasayro. Ang tiguang, ang gwapa, pwede rin ako librehon. Basta des pronsit agi. Gihangop usab kini sa mga PUJ driver nga namasahero sa dakbayan sa Mandaue. Samtang ang mga pasahero nagkasabot ra sa kahimtang sa transport sector. Okay ra ba makadugang ng piso sa ato ang plitihan? Okay ra sad sa kamahal sa gasolina karon. Sabot ra mo. Okay ra. Sakto raman noon sir kay total piso raman. Makaya raman hinuon okay sa noon ang 13 sir. Giawhag sa LTFRB 7 ang mga operators nga mokuha sa taripa ngadto silang buhatan o libre kini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.